sa kaawit. Sana'y hindi na magbago. May nga daw kinong tanan mga suking tigpaminawan nining hanubanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Dexter. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ikaw pa rin. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa siyang kaagi karon? Makining usa ka lalaki nga taga Usami City. Ang ato magtatampo nagdansangan nga Dexter. Tinuod, Jen? Imo na kong gisugot? O lagi, Dexter. Gisugot na ta ka. Tawag na ta. Yes! Salamat kay kayo ha, Jenny. Nawagi ko nung patusag dugay. Salamat kayo. Basta ka. Isaat ka na ako madili ko ng tayo. Di mo man aminin kailangan mo. Ayoy noon ba nagsugot na Jenny? Bito bay, lipay kay ko bay eh. Nga gidawat yun taon ni Jenny ang akong gugma. Ayaw pa ka bay. Mayab na ka. Kung taon ini, wa pag yun, taon. Ay, napapagawas paglaon bay eh. Makitar kag babae nga para yun mo. Jen, dugay-dugay naman yun nga nagkauyab. Musugot ka nga, magminyo na ta. Ha? Minyo? Oo, Jen. Gusto ko nga magminyo na lang ta. Total, may trabaho naman ko. Makabuhi naman ko nimo. Sorry ka ayo, Dex. Pero, wa pa na sa ako muna ang minyo-minyo eh. Naapa mong kukuy manghod nga kipa eskwela. Unya na lang kung mahumanan ako mga manghod og eskwela. Sige, Jen. Magpaabot ko ang higayon na. Pag-ibig na wagas ang inalay ko. Kahit alam kong may iba ka na mahal. Ayaw kinakakita ta. Ha? Nga naman dahil, Bert. Saman, may tuyo ka na ko? Ining, kuhan bay ba? Ay, lagkalain ba ya? Ha? Nga naman dahil, bay. Ako mong nakita si Jenny nga may kuyog nga lalaki. Unya, malipayon ba kayo ang duga? Unsa? Kuan, kanina. May mo ba, Jen? Kailan ko glimdi. Nakita ka ni Bert nga may kauban kang lalaki. Kisa to laki ha. Si Carlo. Kisa Carlo. Bago na mong kauban sa trabaho. O nanguyab siya na ako. Usa? Pero ayaw ka pala ka, Dexter. Wa man ako siya sugta. O dili mahitabo nga ako siya sugton. Salamat. Salamat, Jen. Huwag bang hinaot ko nga imong ampingan ang atong gugma. Malipay, Girls Jenny. Inakita niya ako nga may dang regalo para niya. Paborito ra ba kayo niyang kulura sa blouse nga pink? Doon lang ko sila. Uy, si Jenny ang marunong nagkatawa. May kauban siyang lalaki. Magdali ko. Lagit! Dili ko na siya matuoy. Jenny! Dexter? Isa ning lakihan imong kuyog, ha? Ako si Carlo Bert. Ang uyab ni Jenny. Usa? Usa uyab? Jenny, usa ko ni? Sorry, Dex. Pero makigbuwag na ko nimo. Jenny? Mahal ko si Carlo kay nimo. Maong, sorry. Buwag na ta. Uy, di ni mahimo. Ay pamugos, Bert. Saan ka eh? Urang ko yung lalaki. Kung may gusto ng babae, ay pamugos. Sakit na imong gibuhat ako, Jen. Sakit ka ni. Ka nang gusto sa akin, nalalaman
Ingon siya, di niya sugtos Carlo kung manguyab niya. Pero iyanday kong gilisan. Sakit ka naging buhat ni Jenny na ko, Bart. Bay, gusto na. Tangod. Napidag ng babae, uy. Makita kapag babae nga matuod nga nagmahal ni mo. Usap ka, ako'y namumula. Pila na kabuan ang natalabay. Sukad niya nakabuwag mi ni Jenny. Hangtod karon, wa paghihapon ko malimot niya. Usam kaya akong buhaton. Aron ako siyang makalimtan. Bakit ba ako laging ganito pinapansin? Hindi ako nagagalit sa'yo pagkat alam ko na ang iyong Ay, naunsa man intawon ka, o Dexter. Nagsigi naman lang ka upundo din his ato. Ay, ganahan lang ko, ma. Uy, nayabag na ka. Nituyo lang yung kagliw sa imong trabaho. Aro magmukmuk ka din his ato. Uy, ayaw pa da atong imong uyab nga nibiya ni mo, oy. Panggita og lain. Mahal ko kay si Jenny, ma. Siya lang ang tanan alang nako. Si Jenny lang, ma. nakausap na lang ang litrato mo na sana'y tanggapin ang pag-ibig ko. Tinuod ka ba eh? Tingkag bayang dunggan, pagkadungog sa pangalan Jenny. O, lagi, nangamustas Jenny ni mo. Nagkita mo kung may ganiyas mall. Oo niya. Kisabay kuyog niya ba eh? Nagkuyog sila si Carlo? Wa man bay? Sira man tong usa. Usa? Mo na bay? Dingon magayto siya nako nga pasuruyon ka sa ilaha. Kung doon ako na kay time. Ah, muadto ko sila ha ba eh? Sumasabay sa hangin ng isip ko. Kumakbo na dahil makikipapayo. Salamat nga ni Suroy kagadini sa amo, Dexter. Kumusta naman ka? Kumusta naman mo ni Carlo? Wa namin ni Carlo. Buwag nami. Ha? Nga naman. Dakan man di ito uyab tawana. Nagtuo ko nga ako ra ang iyang uyab. Dakan man di ay mi. Ah, mao ba? Ikaw, kumusta naman ka? Niya, nagpaabot nga mabalik kas kong kinabuhi. Dexter, Ang kunon ako, hangtod karon, ikaw pagyapon ang nias kong kasing-kasing. Mahal tagyapon ka, Jenny. uspon ko ang papangayo ug pasaylo sa akong gibuhat nimo. Nagpadako ni Carlo. Ay, kalimutin na to eh. Dugay naman tikang gipasaylo. O gusto ko nga, magbalik ta, Jenny. Dexter, Bisan kalos wa mawa nga kung kugma nimo. Nagpabiling ka paghihapos ko kasing-kasing. Musugot ka ba nga magbalik ta? nahikog maghapon ko nimo, Dexter. Sige, magbalik ta. Salamat, Jen. Nahigayo na. Di na ko gusto nga may mukuba pa sa atong relasyon. I love you, Jenny. I love you too, Dexter. Ikaw ay nagtampo. Sana'y malaman mo, di pa rin ako nagbabago. Dako kay nga akong kalipay nga nagbalik mi ni Jenny. Karon, minyo na mi, ug may duha na ka anak. Di nilang kutob, daghang salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power sa RMN.
kita mangyagalan kaagi ni Dexter nga taga Usami City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, ikaw pa rin.